nananaringsing. Di unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot nananaringsing. Di unay kaiday ang kasing-kasing. Ang gugma, ang lalaki, sugad-sugad hinlagitway, gigagabot ngani ay malaway-laway, gipapananglit ko tanong nga tabako, harapi hapon ngani kadali maladong ako. Ang gugma, ang babae, sugad-sugad hinkamote, kay ang babaw-babuga, ang bot nga matari, ginpapananglit ko tanong nga apare, buho ko ng ligi, ang bot nga kanatbi. Kan utoy hingkadako, ang mga tinubo, hadugan di makano. Akuros, ginhalong nga ni Otoy, kayang saya ni Uday, paghundari ginikay. Akuros, diri laharo mamay, iutoy, iuday, nga nagasawahay.
nananarinsi